Subscribe mga amo, Naps Rider. Thank you. Maayong gabi mga amo. Diyan na sa katik pa, sinugba. Sa gabi on panihapon. Kay samtang pa iwan paspasa na to paypay. Nag-out na sa mga kauban sa trabaho sa Robinson's Supermarket. Tabunok Brands, God first. Lingkura na Buang haway po ba? Kaning tiguwang na ta. Rato palihon kay mapayagan ni Mawa ang lami. Mura nagsunog. Palihon kasi still lang. Kapit na gini makaon na yun ni mga amo. Nindog din sinugba. Di lang katarmentihon. Ang bali na tanan. Siyempre paabot ang maluto kay lami kay kaon sinugba Daray. Sinugba Itong medyo git-git mga amo. Itong pero siyempre naputay Bisaya nga manok. Lamas na to Wow. Yang manok daray ugasan dan. Ugasan di arah takang na yun pak. Tanawa green sa bawi. Wow. Tawa lang lami sa bawi saya mga mo. Tingkaon good ting panihapon ba. Kita mo na. Kompleto sa lamas. Wow. Stilan kalame. Higop kay 101 ba. Biara ang sinugba. Hiwaan na to mga mo. Hiwa. Sige. Mga una na guys, kay luto na. Salamat sa mga grasyamahan nga mong sudan karon. Please this food para maapot.